Padayon ta sa ato ang serye nga ang sugilan sa basahon sa Marcos ang nga naguluhan ang sugilanon sa kasakit gikan sa pagluib ngadto sa cross. So atong makita mga igsuon nga kining ato ang basahon sa Marcos nga ato ang gitun-an nga ato ang gisinati nga makita nato nga andagan sa panahon si Ginoong Hesus duol na kaayo ngadto sa cross. Adool na ang iyahang kasakitan o kamatayon diin mo hinungdan ang ugiyang katuyuan niani sa kalibutan tungod og alang kaninyo ug alang kanako. Alang sa kapasayloan sa tanang tao dinhi sa kalibutan. Okay? So ang uluhan ni atong sermon mga igsoon mao ang pagpakahilom, no? Ang pagpakahilom sa sayop nga paghukom, no? Ato ning gikutlo gikan sa Marcos kapitulo 15 1 ngadto sa 15, okay? So akong gihangyo ang atong mga kaigsuonan nga manindog ta og ato ning basahon ang kining mga sitas nga naa dinhi sa ato ang pagatun-an karon nga basahon sa Marcos. Okay? So ato lang dunganan, di na lang ako ibahin-bahin, mas mayon ang magdungan ta og basa, no? Atong basahon ang bersikulo 1 sa Marcos 15 nga nag-ingon, diha sa pag-abot na sa kabuntagon ang mga pangulong pari nagkigsabot uban sa mga kadagkuan ug sa mga iskriba ug sa tibuok Sanhedrin. Ug gigapos nila si Jesus gidala og gitugyan ngadto kang Pilato. Si Pilato nangutana kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Ug siya mitubag kaniya, "Gipamulong nimo." Unya ang mga pangulong pari mipasaka og daghang mga sumbong batok kaniya. Ug si Pilato nangutana na usab kaniya, "Wala ka ba'y ikatubag? Tanawa, unsa kadaghan ang mga sumbong nga ilang gipasaka batok kanimo?" Apan si Jesus wala na motubag. Tungod niini nahibulong si Pilato. Unya nabatasan ni Pilato sa panahon sa kasaulugan ang pagbuhi alang kanila sa usa ka binilanggo nga ilang pangayoon. Og dihay usa ka tawo nga gitawag Barabas nga gibilanggo kauban sa mga nakigbatok sa kagamanan og nakapatay panahon sa usa ka kagubot. Busa ang panon sa katawhan misaka o misugod sa paghangyo kang Pilato nga iya nang buhaton ang iyang naandan nga bulhaton alang kanila. Og mitubag siya kanila, "Buot ba kamo nga akong buhian alang kanyo ang hari sa mga Hudiyo?" Apan kay nasabtan man niya nga tungod lamang sa ilang kasina, no? Tungod silang kasina gitugyan sa mga pangulong pari si Jesus ngadto kaniya. Apan ang mga pangulong pari misugyot sa panon sa katawhan sa pagpabuhi ni Hinoon kang Barabas alang kanila. Si Pilato nangutana na usab kanila, unsa may buot ninyong buhaton nako nining tawhana nga inyong gitawag og hari sa mga Hudiyo? Misinggit sila pag-usab, ilansang sa krus. Ug si Pilato mingon kanila, "Kay ngano man di ay unsa may iyahang nabuhat nga daotan?" Apan misamot na Hinoon sila sa pagsinggit, ilansang sa krus. Busa si Pilato nga nagtinguha sa pagpahimuot sa panon sa katawhan, mibuhi kang Barabas alang kanila, human niya ipalatigo si Jesus, gitugyan niya siya aron ilansang sa krus. Magampo ta. Excuse me. Amahan namo nga langit nun, salamat Ginoo nining dako nga pribilehiyo nga imong gihatag kanamo Lord. Nga kami nakapadayon Ginoo sa pagsunod ug pagsubay sa pagtulun-an nga imong gihatag kanamo sa basahon sa Marcos. Amo nakita Ginoo God nga ikaw Ginoo nagiya kanamo Ginoo aron among masabtan. Ug amo gyud masinati Ginoo Lord God kung unsa ang imong giagian nga kasakit alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Nining kapunon Ginoo God, nagampo kami Ginoo sa imong balaang espiritu nga magpatiliwala kanamo, maghatag kanamo kaalam. Ug himo alamang og instrumento Ginoo God nga tigpamaba sa imong pulong ngadto sa imong mga katawhan ug nagampo Ginoo God nga ikaw Ginoo magahikap sa kasing-kasing sa matag usa nga niya karon nining mga iglesia ning kapunon nga sila Ginoo masinugtanon nga ang ilahang mga dalunggan Ginoo Lord God ihatag kanimo Ginoo maminaw sila kun unsa man Ginoo Lord God ang mensahe nga imong ihatag kanamo nining kapunon. Ug unsa may imong makab-ot Lord tuguti amahan nga
Amo isalig ang tanan kanimo tungod kay ug wala ka sa mong kinabuhi, wala gyud mahimo. Busa dalaygon ka o Dios sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang tanan mag-ingon, amen o amen. Manlingkod ta mga igsoon. So atong isgutan gamay ang katong mga atong gitun-an sa mga nangagi, no? Atong nahibaluan na hinumdum pa ta nga si Jesus gidakop ug gibiyaan sa tanan niya mga disipulo, no? Sa kadaghan sa kadugay nga tulo ka tuig kapin ang pagkuyog-kuyog sa mga disipulo ni Ginoong Hesus. Lakip na gyud ug apil na gyud si Pedro nga mao ang iyahang usa sa iyang mga sinaligan. Sa diyang miabot ang panahon nga diin adunay pressure kanila tungod kay gidakop si Ginoong Hesus, ang tanan nagkatibulaag, walay nagpabilin. Bisan pa gani ko atong hinumduman nga pagsulti na ni Ginoong Hesus nga kamutanan magkatibulaag unsay gingon ni Pedro? Ningon si Pedro, kung mamiya sila, ako dili gyud ko mobiya nimo, no? Nindot kayo na og duna ta ani kasing-kasing o kadasig o kaisog sama ni Pedro. Pero bisan pa man ni ana atong makita nga bisag unsa ta kalig-on sa atong tawhanon nga kusog, sa atong kaugalingon nga magsalig apan mahagbong gyapon ta. Kung atong hinumduman sa pag-ingon ni Jesus nga siya pagapatyon, ningon unsay gitubag ni Pedro? Nga bisan og patyon ka, dili gyud ko mobiya, no? Pero nasayo data sa isugilanon nga diin nagtuman ang iyang tagna nga nagpakita sa giladmon siyang kamingaw. Nga sa diyang gidakop siya, ang dini ato makita ang talan-awon nga di gyud matarong, no? Gisulayan si Jesus sa pundok atubangan sa Sanhedrin. Kaning Sanhedrin mga igsoon mao ni composed of kaning mga religious leaders, no? Mao ni gitawag natog mga Parisiyo, Sadusiyo, Iskriba o mga ansyano o mga elders. Mao ni gitawag natog religious leaders sa ilang panahon nga naa din nagtapok sila, no? Dinhi bisan pa sa kagubot sa pagbudi si Jesus nagpabilin nga nagkontrol o nagatiman nga kini nga makahimtang kinahanglan nga mahitabo o kinahanglan gayud matuman kay kini mao ang anaa sa kasulatan. So sa ato pa ang tanan nga mga panghitabo, mga igsoon, ang kasakit, kamatayon na Ginoong Hesus, ang kalisod sa atong panahon karon matag usa kanato hinumdumi nga wala na siya musimang o wala na siya malahi o wala na siya mapalayo kun unsa man ang kabubuton sa Dios, kana mao iyang katumanan kun unsa ang nahisulat na diha sa kasulatan. Ang sugilanon nagpakita nga samtang mga tao nagkulang sa gugma sa Dios, nagpabilin nga lig-on o nag-usab sa naguba nga kinabuhi. Ang Dios nagpabilin nga lig-on o nag-usab sa naguba nga kinabuhi ngadto sa usa ka sugilanon sa grasya. It's all about grace, no? Grasya tanan mga igsoon. So karon atong tan-awon ang unang mga bersikulo sa Marcos kapitulo 15, dinhi ato sa masaksihan nga kini ang katapusan nga panagsabot, katapusan nga panagkonsabo sa mga relihiyosong mga pangulo sama sa mga saserdote, mga high priest ni sila, ang mga ansyano, mga elders, mga iskriba, o kauban na mga Sadusiyo o Parisiyo nga nakiusa o ilang gihimo ang plano sa tibuok gabi aron masiguro nga si Jesus itugyan ngadto sa mga Romano. Nganuman, ato lang mahibaw-an ron din sa atong pagtuon. Gusto nila nga siya patyon. Apan ang hinungdan nga nung ilang i-turn over nga to sa Romano, tungod kay dili sila makabuhat nini subay sa balaod sa Romano. So si Poncio Pilato, usa ka gobernador sa Roma, mao na siya nga ilang gidala nga to ni Pilato. Atong may bawaan kung unsa man day ni si Pilato. Ato sa makita diin sa iyo pa sa buntag dinhi nga gitilawad-an na siya sa mga malisyosong tao nga kauban nga may akusar kaniya aron siya silutan sa kamatayon. Apan si Jesus hingpit nga nagpakahilom tungod kay nasayod siya nga hapit na gyud moabot ang grabe nga kasakitan ug paantos nga iyahang sagubangon padulong ngadto sa krus. Kini mao ang katumanan sa iyang pag-anhi aron pagluwas sa sala sa tibuok kalibutan. Okay. So sa ato na nabasa mga igsoon, aduna tay tulo ka mahinungdanon nga pagtulunan nga atong tan-awon ninhi nga nahitabo nining ato ang pag-isgutan. Ang una mga igsoon, ang akusasyon sa mga pangulo.
Nga naman nga akusasyon sa mga pangulo. Kini gipasabot mga igsoon akusasyon sa mga pangulo, mao ni ang akusasyon sa mga pangulo kang Hesus tungod sa kasina, no? Grabe. Nahimo kini hinungdan sa pagpadala kang Hesus sa krus. Apan ang grasya sa Dios may patigbabaw aron kita tanan diha kaniya sa pagsulay makaharong aron himuon taniya nga matarong. So mao na ang unang punto. Ang ikaduhang punto mga igsoon mao ang pagpili sa mga tao, no? Ug ay katulo din nga punto mao ang sakripisyo sa pagbaylo. So ato ning tagsa-tagsaon pagbasa, ato ning pagtun-an, ato ning himay-himayon, ato makita dinhi nga ang una nga akusasyon sa mga pangulo, no? Ang bersikulo 1 atong makita mga igsoon nga sayo pa sa buntag, no? Kanang ang uban nga translation ana banag-banag pa, no? Kadlawon. Tagsar kayo nahitabo o wa gyud pa ni mahitabo sukad nga sila nagtapok ang kinatibuk-an nga Sanhedrin. Atong kung giingon mga religious leaders nga nagtapok sila kay nagsabot sila unsaon nila pagpatay si Ginoong Hesus, no? Ang mga punuan sa mga pari o tibok sa Sanhedrin nagtigom na sayo pa sa buntag. Makita nato na diha sa Marcos 15 bersikulo 1 nga nag-ingon diha sa pag-abot na sa kabuntagon ang mga pangulong pari nagkigsabot uban sa mga kadagkuan ug sa mga eskriba ug sa tibok sa Sanhedrin o gigapos nila si Hesus o gidala o gitugyan ngadto kang Pilato. Sa niagi nato pagtuon mga igsoon atong nasinati nga dinhi gidakop na si Ginoong Hesus didto sa tanaman sa Getsemani, diin ilahan na usab sila nga nagplano na usab sila nga si Ginoong Hesus taralon ngadto sa hukmanan. Apan nasayod sila nga supak sa balaod sa Romano nga aduna kay taralon sa hukmanan sa oras sa kagabion. Busa mao ni nga nahitabo dinhi sa maong bersikulo 1 nga diha pag-abot sa kabuntagon ang mga pangulong pari nagigsabot uban sa tanan kadagkuan sa eskribas tibok sa Sanhedrin. Diin ang ilang plano o katuyuan nga si Hesus patyon. So si Hesus silang gigapos, sila naghimo sa ilang desisyon sa tibuok gabi. So sa ilahan ang gidakop ni si Ginoong Hesus sa diyang ilan ang gidala ngadto sa Roma, ang mga pangulong pari aduna naghimo desisyon. Naghimo na sila og plano aron kun unsay ilang buhaton ni Hesus. Dinihigayon na ilang gitugyan si Hesus kang Pilato. Dini atong makita nga si Hesus ang akusado, no? Siya ang akusado. Si Pilato mao ang maghuhukom. Kay ilam ning dadon ngadto ni Pilato. Nya mao sa ni usa ang posisyon ni Pilato mao ni ang iyahang kauban sa iyahang pagka-gobernador. Apil siyang gahom sa paghimo nini. Ang pangulong mga pari mao ang mga saksi nga mao ang nagdala dito sa paghukom. Ug di sa nato makita sa nato mga igsuon nga nining hitabo dili lang silang naa duda sa mga tao nga naa sa palibot nga gusto sad mamati kun unsa ang mahitabo, no? Mga gusto ganahan og cheese, no? So kini pagsulay ni Hesus usa ka sugilanon bahin sa kung unsa ang gipadayag sa tanan nga naa sa iyahang palibot. So dili dinhi nakapunting ato ni Ginoong Hesus mga igsoon kini nagpadayag kung unsa kita karon sa atong kinabuhi kung atong tan-awon ang pagsulay o ang trial nga gihimo ni Ginoong Hesus. Kini tinuyo ni mga igsoon tungod kay gitigom kini sa isa buntag sa Sanhedrin, mga reliyosong konseyo, no? Nga kini silang mga tawhana kaning atong gipanghinganlan mao ni sila nagdala sa Torah. Katong Torah mga igsoon katong 5 books, no? Katong Pentateuch, kang Word of God. Mao na ang ilaha. Mao ni silang mga tao nga nanguna sa pagsimba sa templo. Mga dagko ni silang mga posisyon, mga dagko ni silang mga pangulo sa reliyosong pangulo nga nagtudlo sa balaod sa mga tao, sa mga pipila na katuigan nga nanlabay. Balaod mahitungod sa religion. Sila gila nga labing matarong nga mga tao sa syudad sa unang siglo. Kung doon na kay pangutan-on sa unang panahon mga igsoon, o bisan pagani karon o mangutana ka kinsa ning mga tawhana, kinsa may pinakamaayo, pinakabuutan o pinakahuli ka, no? O bolay lang itudlo kaning mga tawhana.
Sigurado yun, no? So dinhi bisan pa ang mga Hudiyo, mga pangulo nagkundinar kang Hesus sa reliyosong pagi. Wala sila'y otoridad sa pagpahamtang sa iyang kamatayon, ilalom sa pagmando sa Roma. So ato makita sa unang punto na to nga daghang akusasyon nga gihimo ang mga pangulong pari, no? Sa bersikulo 3 sa ato makita, unya ang mga pangulong pari mipasaka og daghang mga sumbong batok kaniya. Makita na to na sa lain nga translation, daghan kayong mga sumbong nga ilang gipadala apan puro kini mga bakak, no? O kunin mo tanaw ng ilang gihimo, mga sincero sila kayo, no? Makita na to, doon nag-due process nga gihimo tungod kay ilang man gidala nga to ni Poncio Pilato. Na due process, no? Doon na sila kabalaka sa balaod aron makita sa katawhan nga ila kini gigamit aron pagpanalipod sa komunidad. Apan sa bersikulo G sa Marcos nagpasabot kung unsa gayod ang nahitabo. Ato sa makita dinhi nga si Pilato dili siya usa sa mga disipulo. Dili siya sensitibo sa pag-abot na sa mga espirituhan ng butang, no? Apan ang bersikulo 10 atong makita dinhi, makita na to ang sitwasyon uban ang panlantaw sa pagtuo, no? Si Pilato nakita na niya kung unsa ang mga gibuhat o unsa ang gusto sa mga pangulong pari. Nakita na niya kung unsa ang nahitabo. Dinhi atong tan-awon sa bersikulo 10 aron sa pagmatuod nga nakaibalo siya. Ningon na kay nasabtan man niya ang tungod nga tungod lamang sa ilang kasina gitugyan sa mga pangulong pari si Jesus ngadto kaniya, no? Brightness Poncio Pilato. Iyang nakita, naibaw siya kung unsay katuyuan sa mga pangulong pari. Nganong gidala si Jesus ngadto kaniya? Una katong isgutan nga dili sila makahimo sa pagpahamtang o kamatayon ang mga pangulong pari ngadto sang Hesus. Tungod kay sila anaa na hisakop sa kagamhanan sa Roma. So ang makahimo nini walay lain si Poncio Pilato, no? Dili kini mahitungod, nakita ni Pilato nga dili makita, ang wala makita sa mga leader sa mga reliyon o mga pangulong pari sa ilang kaugalingon, wala nila makita kundi nakita kini ni Poncio Pilato. Kung atong tanaw dili kini mahitungod sa pagkabalaan, dili kini putli nga pagdepensa sa kadungganan sa Dios ang ilang gihimo kundi usa ka pulong kasina. Kasina. Ang pulong kasina nagpahayag og kawalay kalipay sa kaayuhan sa uban. Mao na ang kasina mga igsoon, no? Di ka malipay og muasinso imong kaigsuonan, no? Dili ka malipay kun anaa siya'y kalambuan. Grabe kay na nya mudatom na sa ato ang kasing-kasing gikan sa atong una mutisok na sa atong kasing-kasing ug pagpabili na siya nya ang linugdangan ni ana kalaglagan. Ang pangabubuho mga igsoon lahi ning kasina, no? Ang pangabubuho mao na ang jealousy, no? Dili jealousy nga bintana mga igsoon kundi jealousy pangabubuho. Lahi sa nang kasina kay envy na. Pero kung atong tanaw din ang pangabubuho mao ang pagkagusto sa butang nga anaa sa laing tao. Jealousy, ma-jealous ka kay naa siya'y BYD. No? Nganong wala man ko anak. Kaya mo na ang mga bubuho ka, no? Ma-jealous ka, no? Ang pangabubuho mo ang pagkagusto sa butang nga naa sa laing tao. Gusto ka makabaton ko ni anak, gusto ganahan ko anak. Sa naa niya, no? Pero mas grabe ang kasina mga igsoon. Kaya ang kasina tungod kay kini mao ang pagbaton og kasuko sa tao nga nakabaton niining maong butang nga gikapangabubuan. No? Naay butang nga gipangabubuan. Nangabubuho siya. Kay gwapa yang asawa. Unya ang iya ha. Gwapa sad. Nangabubuho siya kina sa butang nga wala sa iya. Gusto siya makaangkon niya na. Apan ang kasina mas grabe kini kay tungod kay kini mao ang pagbaton, no? Pagbaton
Ano mo, magbaton ka kasuko sa tao nga nakabato niya ng mga butang nga gipangabubuan. May pagani ning mga bubulang kay ganahan ko na unsay naa niya. Pero ang kasina gani, naglagot ko niya kay ginaasa ing nana, di ba? So mao na grabe, mo na ato makumpara mga ison, dili na siya parehas. Lahi, mas bugat ang kasina. Mao na ang nahitabo dinhi sa mga pangulong pari. Kini dili lamang usa ka tinguha alang sa butang nga panag-iya sa uban, kini usa ka kapait yun, no? Nga gitumong sa tao kansang kauswagan milabaw, pait kay na ikaw, walang kakibaw nga, ang imo din kaugalingon, imo lang gilisod-lisod. No? Kana bang, kasina ka, masina ka, labi na gyud og imong silingan, humot kay sudan. No? Labi na buntag sa iyo, nagluto, nagbacon, ang kibaw, kagbacon, magpiti-piti, pag yun, humot kayo. No? Nya kinaaman ka ng kasina, so magluto sa kag-aw sa daghan, humot, sige. Mura sa kag naisudan. Ingon na, maghibo kag mga butang nga, kanabang ikaw rin lisod-lisod sa mong kagalingon. Kini dili lamang usa ka tinguha sa alang sa usa ka butang nga panag-iya sa uban. No? Usa kini kakapaitan sa imong kaugalingon. Nagdala sa usa ka pangandoy nga makita kana nga tao nga mukunhod. Kanabang di ka ganahan nga masinso ang imong igsuon. Di ka ganahan nga mulambo ang iyang patigayon. No? Nga gusto ka nga madala nimo siya, nga madumala nimo ang iyang kahimtangtan, ang gusto ka nga ubos pa nimo. Ayaw pagtupong nako, no? Saon man na og panalitan og naay mubo gyud, unsaon na pagtupong. Dinhi sa ebanghelyo ni sa Marcos mga igsoon, ang panagbangi tali ni Jesus ug sa mga leader sa reliyon nag-anam gyud ni kadako, gikan pa sa sinugdanan, nag-anam, no? Ilang gi-question ang ilang otoridad. Gihagit nila ang ilang mga aksyon. Gisulayan nila sa pagbitik siya, pinagi sa mga pulong. Pangitaan yung paagi si Ginoong Hesus nga mabitik, malaang, masulod sa litag. O kani, kay wala man sila mahimo sa katapusan, si Ginoong Hesus, gitugyan nila ngadto ni Poncio Pilato. Wala man sila mahimo. Apan ang labing law nga isyu, dili nga si Jesus sad-an kung atong tan-awon. Kundili sila nahulga sa pagkontrolar sa sitwasyon. Kung nahinungdo mo sa pag-adto ni Ginoong Hesus sa atong gitun-an sa miagi, nga pagsulod niya sa templo, nakita niya ang nga namaligya o nag-ilis o mga salapi, namaligya o mga salampati, mga halad, iyang giyabo ang mga lamisa. Naninumdum sila, dili sila kakontrolar sa sitwasyon. Na-treat sila, nahadlok sila. Ang ilahan dungog, pamaagi, sistema o ang ilang posisyon at stake, hadlok sila, basig malabuan sila na Ginoong Hesus. Ang kasina, delikado tungod kay ang panalangin, mahimo na hinon magamit nga atong himong ikompetensya na to sa uban. No? Kung naa ka ana, kasina mga igsuon, hatagan kag panalangin sa Ginoo. Dili nimo gamiton sa eksaktong paggamit, kundi gamiton nimo aron masina ang imong isig kaingon. Imong himong instrumento nga imong ikompetensya, no? Gipakita ka nato sa bersikulo 11 kung unsa ang mahimo sa kasina kung hatagan kini nato og importansya. Atong basahon ang Marcos 15 bersikulo 11 nag-ingon din na apan ang mga pangulong pari misugyot sa kanon sa katawhan sa pagbuhi hinuon kang Barabas. So wala pa dahil mahunong ang ilang kasina sila na paghatag ni Ginoong Hesus ngadto ni Poncio Pilato. Ila pag yung gisulsulan ang mga tao nga pilion nila ang ilang buhian nga pineriso, bugti kang Ginoong Hesus. Dinhi ato makita mga igsoon ang naghimo nini ang mga pangulong pari atong hinumduman aron dili ta makafokus ta sa kununsa ang dagan sa sugilanon. Dayag ang ilang korupsyon gamit ang ilang impluwensya o posisyon. Kinsa man mga tawhana, mao ni katong mga pangulong pari o mga katong naa sa pangulo sa mga reliyosong activity, apil na itong mga parisiyo, sadusiyo, o uban pang mga sinsiyo. No? Dayag kayo ang ilang korupsyon gamit ang ilang impluensya o posisyon, ang ilang reliyoso nga kredibilidad. Ang mga tao nga ilang untang bantayan, gihimo nilang hinagiban nga ilang gigamit batok
sa usa ka inosente nga tawo nga way lain si Ginoong Hesus. Kini mao sugilanon mga igsoon, mao ni ang sugilanon nahitabo pila na katuig ang milabay. Wala ta magtumong sa mga tao nga nahitungdan niini karong nga panahon. Apan dili sa ta makaingon nga walay naghimo niini, no? Wala tay katungod sa paghukom. So ang mga pag-ampo nila tinuod ang labi na gyud tinuod ang ilang korupsyon. Nga naa sa ilahang kaugalingon, no? Unya ang mga katawuhan kinahanglan nga labing alerto sa kalainan tali sa tinuod nga pagkamatarong ug nag-alagad sa kaugalingon nga relihiyon. Mao ni pagtulunan nga atong makutlo mga igsoon nga atong makita ang mga katawuhan nga naa ako inadunggan sa usa ka wali sa usa ka pastor nga mao ni kuyaw ka is kinabuhi sa pastor. Kay ang pastor usahay mahimo silang man pleaser, dili God pleaser. Mao na nga sa kongregasyon nagsugyot gyud ming mga pastor nga iampo in town mi kay kami ang target. Nga dili mo abot ang maong panahon nga ang Dios magiya kanunay. O ang mga tao kinahanglan nga labing alerto gyud sa kalainan tali. Induna kinahanglan ma-distinguish nato kung unsa ang pagkamatarong labi na gyud magamit og relihiyon. Mga tao nga labing duol sa pulong sa Dios, religious, mao na hinuon na labing naanad sa dili pagsusi ug pagtan-aw niini. Familiarity. Nakabasa na ko ana, nakaagi na ko ana. Natay discipleship karon, man ako ana. Kanung sa man, ambot nakalimot ko. Mga igsoon kanang mga pagtulunan din sa Biblia mga igsoon. Dili na ingon nga humanata. Wala ni katapusan nga atong pagtuon. Lifetime ni. Hantod pa ni ngadto sa laing kalibutan. Magpadayon ta pagdaig sa Ginoo. Ang atong chance din sa kalibutan. Way lain. Mao ni atong manual sa atong kinabuhi mga igsoon. Kung wala ni manual sa atong kinabuhi, muratag appliances nga pag plug nimo sa outlet ni buto nga naman wala nimo tanawa ang manual 110 volts di ay nya 120 imo 220 imong gi-plug wa na impas. Ingon ni ana ang atong kinabuhi kun dili ta magamping ang ato ang giya way lain ang pulong sa Dios. Mao na ang magbuhat sa kasina mga igsoon, no? Sa Greek word na siya photonos, oh? Mao ba ka na? Kung kini mo sulod sa usa ka tawo, mahimo kang magtakuban sa imong kaugalingon nga daw mabalaka ka, na daw magpakabana ka. No? Adunay igo nga reliyoso nga mga bokabularyo nga ipadayon sa dugay nga panahon nga naana ta sa pagbuhat nini gikan sa pagsugod nga himuon nato hantod na nga naanad na ta, na-practice na nato sa itong kaugalingon, nahabit na nato, hantod nga ang imong kaugalingon maghinalig na sa maong pagtuo nga ug imong tan-awon sa pulong sa Dios halayo kaayo. Nagtakuban ka sama sa mga pangulong pari nga nagtakuban sa ilahang robe. Tama na, mga holy kaya na sila mga igsoon. Sa panahon sa dito sa Israel, ilang panahon, na sila yung mga gitawag og mga tiling-tiling sa ilahang mga lawas. Ilan ang dala ng mga scriptures na ang gibutang anak nila, doon ay kahon silang agtang, mura na silang naitapaludo. No? Na diha ang mga scriptures di sa kilid. Ingon ni anak ka, balaan ang atong tan-awon. Apanining mga sugilanon mga igsoon, ang naghimo nini, ang nagplano nini, ang gustong mamatay si Ginoong Hesus, mao ang mga pangulong pari nga gigamit ang mga katawan nga instrumento aron pagpuno o pagdugang sa akusasyon aron malig-on kini nga matuman gayud ang ilang katuyuan. Mo reflect na sa atong kaugalingon.
Bisag dili ta mga membro ni anak mga igsoon apan mangutana ta sa atong kaugalingon, wa ba ka ko'y gibuhat no nga mura kog parisiyo sa Saduceo? Wa ba ka ko'y gibuhat nga nahimo sa gibuhat sa mga pangulong pari sa panahon ni Ginoong Hesus? Kumusta naman ang akong pagkinabuhi diha sa Ginoo? Kumusta naman ang akong kahimtang isip Kristohanon? Pangutana nga kadunay nagmaymay sa atong kasing-kasing, sa atong tanlag ug sa atong hunahuna, nga atong susihon ang atong kinabuhi sa matag adlaw tungod kay kini mahingdanon kayo sa pagpadayon nato sa pagpangalagad sa atong Ginoong buhi nga Dios. No? Kung ang usa ka tawo gidayig, gipauswag, gisaligan o gigamit sa Dios, unsa man ang atong bation? No? Simple kay nga pangutana. Na ay tao nga gigamit nga maayo siya og performance. Gigamit sa Ginoo sa pagpangalagad. Nya imong gitan-aw ang imong kaugalingon. Nganong dili man ako? No? Mutumaw na sa atong una mga igsuon kun kita naguna-una kanunay sa atong kaugalingon nga kaayuhan. Dili kita malipay kung ana ang kasina sa atong kasing-kasing tungod kay doon na gani mulambo, doon na gani moasinso nga atong mga kaigsuonan imbis nga malipay ta sa ilahang kalampusan nga nakabot ang atong kasing-kasing nagdugo sa kasina tungod kay kita dili matagbaw kung unsa ang gihatag nga panalangin sa Dios diri kanato. Aduna tay portion mga igsoon matag usa kanato panalangin gikan sa Dios. Ug moingon ta labaw lagi nang iya, gamay laging ako. Kung nahinumdum mo sa parable of the talent nga gitawag sa agalon ang usa nga magtrabahanti sa buntag, tagaan ti kag usa ka denaryo, mo trabaho kanako tibok adlaw. Okay. Niabot sa udto, giingnan sa tagaan ti kag usa ka denaryo, mo trabaho kanako antod sa hapon. Approve. Ikatulo, pagkahapon, mo trabaho kanako antod mahuman ang takna, tagaan ti kag usa ka denaryo. Okay kayo. Pero unsay nahitabo? Ang kasina mitumaw sa kasing-kasing sa mga tao nga giuna pag-hire niadtong agalon. Pagkahapon, pagsweldo na paghatag na silang bahin, nakita nila nga sila sa buntag, lain sa udto, lain sa hapon, apan pariho sila katag sa kadinaryo. Ang kasina mga igsoon may magtukmod kanato nga kita dili makontinto kung unsa ang panalangin nga ihatag sa Dios diri kanato. Mo to nireklamo sila. Agalon nagbuntag pa ko nagtrabaho hantod sa hapon us kadinaryo. Nay udto na gitagaan gyapon nimo us kadinaryo. Nay hapon na us kadinaryo. Dapat kinahanglan nalabaw unta ang ako di ba? No? Ang nalimta nato mga igsoon nga naatay commitment ngadto sa Ginoo. Ang nalimta niadtong mga gipatrabaho nga naa sila'y kasabutan nga mauna ang ilang dawaton, wala sila magsabot kung unsang orasa, unsa magsugod o kano sa mahuman. Mangutana, aduna ba tay ikareklamo sa Ginoo sa panalangin nga iyang ihatag kanato? Nga moingon ta excuse me. Moingon ta sa tanpulano, daghan lagi itong iya, gamay ra ako Siguro daghan siya og gamiton nun ana. Gamay ra ato Pero mao man na ang kasina ug ang pangabubho mo'y nag-ulipon ining mga pangulong pari. Nga mo'y nagtukmod kang Ginoong Hesus nga ilansang sa krus. Galacia 5:21 nagingon, kasina, paghubog-hubog, mapatuyangon, hudyaka o mga butang nga sama nini pasidan-an ko kamo sama sa akong pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga pagbuhat sa mga buhat dili makapanunod sa gingarian sa Dios. Unsay nag-una dinhi sa Galacia? Kasina. Mao ni mga butang atong buhaton nga wala dili kita makapanunod sa gingarian sa Dios. Waton timan-an mga igsoon usa kini ka espirituhanon nga kahimtang dili lang kini nga gamay lang ni nga sala, gamay ra man ang salaan Kay kun atong nahibaluan, kun atong mahibaw-an mga igsoon, ang kasina mo'y hinungdan sa pagdala kang Hesus ngadto sa cross. Apan ang Ginoo mahigugmaon kaayo.
Kaya gingon din na nga, excuse me. Sa mga kaaway, no? Kasi nasina siguro. Anyway, ningon din na, apan ang grasya sa Dios, may patigbabaw, bisan pa sa akusasyon sa mga pangulo. No? Nakahimo sila sa punto mga igsoon unang akusasyon sa mga pangulo tungod kay daghan kayo sa bersikulo nga miagi ningon nga daghan kay sumbong nga gipresentar sa mga pangulong pare ngadto ni Poncio Pilato. Apan si Ginoong Hesus nagpakahilom sa mga akusasyon nga dili tinuod. Atong timan-an nga si Hesus namatay dili lamang sa dayag nga mga makasasala. Unsa ko nang mga dayag nga makasasala kanang mga makasasala gud, no? Pakita gyud sila ang gihimo. Proud pa kayo sila. Excuse me. Na gido, sumuk. Katol gid apil ninyong tutunlan sige lang anyway. Mahuman ra ta ni, no? Apan alang usab sa mga masinahon ug mga relihiyosong makasasala. So wala gipili ang Dios ang pagkamatay ni Ginoong Hesus, ang pag-adto niya sa krus para kanatong tanan. Gihimo kana niya. Namatay siya alang sa mga nagtakuban nga sala. Unsa man ni nagtakuban nga mga sala? Katong makita nato nga balaan kaayo nga huli kay tan-awon nagtakuban sa ilahang mga sapot, sa ilahang mga kupo nga imong tan-awon balaan. Mao ni ang mga nagtakuban nga mga sala. Busa kita magdala ni ini nga kasina. Ang mahinungdanon natong buhaton dadon kini nato kung doon na magkita nining mga pagbati mga igsoon, dadon kini nato ngadto sa kahayag ato ni pan dala ngadto sa Dios. Atong isurrender ngadto sa Dios. Haron pulihan kini niya ug gugma sa usag-usa. Bisan ko ng mga konsiho nining kalibutan nga nagkontrolar gigamit sa Dios ang ilahang mga lihok aron matuman ang iyang saad, no? Dili mao ilang gibuhat, apan gigamit sa Dios ang ilang mga lihok aron matuman ang iyang saad. Ang paggapos ni Ginoong Hesus tungod sa akusasyon sa mga pangulo mao ang sinugdanan sa proseso nga sa katapusan magpahigawas ug makalingkawas sa katawhan. Nahisulat ng daan. Nagdala ka na to sa ikaduhang punto ang pagpili sa mga tao. Di na makita na natuigsuon nga kani si Poncio Pilato. Usan siya katao nga gamhanan. Adunay posisyon, gobernador sa Roma. Dinhi mahimo niya siya usab adunay katungod sa paghukom sa kamatayon. Apan bisan pa si Pilato ana sa gahom og posisyon, apan siya nag-agad sa pagpili sa mga tao. Mao kana ang atong makita diha kang Pilato dinhi sa bersikulo 2, 15 bersikulo 2 na ingon. Hinumdumi si Pilato gamahanan. Ang iyang gahom, ang iyang mando matuman. Napa dinhi atong makita nga si Pilato nangutana kaniya. Kang Ginoong Hesus, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? O siya mitubag kaniya, gipamulong nimo, no? Wala maingon si Ginoong Hesus nga ako, no? Giingon pa niya primero niyang tubag ni gipamulong nimo. Sa ato pa ang tubag sa pangutana iyang gibalik ngadto sa nangutana. Kini usa ka insakto may nampingon nga pagbinayloay, no? Unya ang pangulo sa mga saserdote nagsugod sa pagtipon sa mga akusasyon ug atong makita diha sa bersikulo 4 nga nagpakita si Pilato nga siya nagpadayon sa iyang pangutana. Marcos 15:4 nag-ingon, og si Pilato nangutana na usab kaniya, wala ka bay ikatubag tanawa unsa kadaghan ang mga sumbong nga ilang gipasaka batok kanimo. Mao ni pangutana ni Pilato ngadto kang Ginoong Hesus. Gusto niya mamati siya sa tubag ni Ginoong Hesus mga igsoon. Aron na siya buhaton. Wa man siya buhaton ug papakahilom sa Ginoong Hesus. Tanaw na to sa Marcos 15, kapitulo 15 5 ningon. Apan si Hesus wala motubag tungod niini nahibulong si Pilato. Ngano man? Kinis Pilato mga igsoon dili usa ka passive nga tao. No? Dinhi dapita sa ato ang sugilanon. Siya nagtanaw pag-ayo, nagproseso sa iyang giobserbahan o naobserbahan o naghatag siya og pagtagad sa paagi nga gusto nga mahitabo o iyang mamatikdan. O ang iyang
siya nag-obserbar. Pag-obserbar niya, gihatag din sa versikulo 10, kung unsa niya pag-obserbar. Ningon din sa versikulo 10, kay nasabtan man niya, nga tungod lamang sa ilang kasina, gitugyan sa mga pangulong pari, si Jesus ngadto kanila. So dili na ingon nga, wala siya magpakabana. Dili na ingon nga, iyang gibaliwala. Apan dinhi atong makita nga, adunay kalantib sa salabutan si Pilato, tungod kinasayod siya, o iyang na-discern, o iyang namatikdan, o iyang nasabtan, nga ang katuyuan sa mga pangulong pari, nga si Ginoong Hesus gidala ngadto kaniya, tungod sa kasina. Dili niya itong daghan kayong mga akusasyon nga ilang gipasaka ngadto kaniya. Ang mga akusasyon, mga igsoon, gihimong hinagiba na rumatuman ang ilang kasina. Aron muhukom si Pilato. Gihimo ni Pilato ang pagtuki, no? Iyang gisusi, gibasa niya sa usto ang mga akusar, ang mga akusasyon. Nakasabot siya sa mga akusado. Sa iya mismo kaugalingon, nahibalo siya nga si Ginoong Hesus usa ka inosente nga tao. No? Nahibalo na daas Pilato, anak. Nahibalo siya ni Hesus usa ka inosenteng tao. Nahibalo siya sa mga pangulong pari nga ang mga akusasyon tungod lang sa ilang kasina apan dili matuod. Aniya siya tungod kay ang gamhanang mga tao nga adunay agenda naghatod kaniya busa unsay gibuhat ni Pilato sa maong konklusyon. Anaa siya tungod kay kining magitawag og gamhanang mga tao mao ni mga pangulo sa relihiyosong pangulo nga ato nang ginganlan sa unahan. Busa unsay gibuhat ni Pilato, Marcos 15:9 nag-ingon nina, ug mitubag siya kanila. Ang katawhan nasa ang iyang giatubang. Buot ba kamo nga akong buhian alang kaninyo ang hari sa mga Hudiyo? No? Unsa gihimo niya? Gibalik niya ang desisyon ngadto sa panon, ngadto sa pundok sa mga katawhan kay dili siya makahimo pagdesisyon niini. Nawagtang og nawala ang iyang pagkagamhanan, nawagtang ang iyang katungdanan sa iyang posisyon o ang iyang gahom sa paghukom. Iyang gibalik ngadto sa mga panon sa katawhan. Ang pinakagamhanan nga opisyal sa Roma sa rehiyon nangayo og permiso sa mga tao nga buhaton ang butang nga nahibaw-an na niya nga husto. No? Nahibaw na day siya. Kung sa hustong buhaton. Panangayo sa permiso sa mga tao. Ang gamhanan nga tao sa Roma, no? Busa yang gibalik ang desisyon nga to sa mga panon. Ug human sa pagtawag sa panon kang Barabas, sa bersikulo 12 nagpakita nga si Pilato wala gihapon makadesisyon. Bersikulo 12 nagingon diha si Pilato nangutana na usab kanila, unya unsa may buot ninyong buhaton nako nining tawhana nga inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Pila kay gayon nga nangutana si Pilato dito sa mga katawhan. Ang iyang katungod, ang iyang gahom, ang iyang posisyon, nawagtang o nawa sa iyang hunahuna nga siya unta ang anaa ni anang maong lugar nga mo desisyon kung unsa ang angay niyang buhaton. Dili ang katawhan. Iyang gyapud-apod ang pangutana. Nahimo siyang gobernador nga nagdumala lamang sa pagtugot sa labing nasamok ng mga tingog sa lawak. Wala siya makadesisyon kung unsay buhaton. Ang bersikulo 14 naghatag kanato sa katapusang gutlo diin mitungha ang tinuod nga Pilato. Diin ang iyang tanlag mipakita og katapusan nga pagpadayag. Marcos 15:14 ningon diha, og si Pilato mingon kanila, kay ngano man di ay? No? Siya na usab ang nakapangutana ngadto sa pundok sa katawan. Kay ngano man di ay? Unsa may iyang nabuhat nga dautan? So hangtod dining takna ang mga igsoon si Pilato wala siya, nasayod siya nga wala gyud sala sa Ginoong Hesus. Inosente siya nga tao. Apan unsay gihimo sa mga katawhan? Misinggit na hinuon sila, misamot na hinuon sila sa pagsinggit, ilansang sa krus. Makita nato kung unsa ang pagkagobernador ni Pilato dinas bersikulo 15. No? Bersikulo 15 atong mabasa mga igsoon. Busa si Pilato nga nagtinguha sa pagpahimuot sa panon sa katawhan. No? Puro sila na itinguha.
ang mga pangulong pari nagtinguha nga patyon sa Ginoong Hesus. Ang mga katawhan nagtinguha nga ilansang sa cross. Si Pilato nagtinguha sa pagpahimuot sa mga katawhan. Kung imong tan-awon, wala na sa saktong dagan ang mga panghitabo. Nagtinguha sa pagpahimuot sa panon sa katawhan. Mibuhi kang Barabas alang kanila o human niya ipalatigo sa Hesus. Gitugya niya siya aron ilansang sa cross. Apan dili ta katutok ni Pilato mga igsoon nga maglingo-lingo ta nga grabe kadautan si Pilato. Pisikal nga giwando ni Pilato kini aron paglansa ni Ginoong Hesus sa cross, apan sa atong kinabuhi nga espirituhanon basin og kapila na nato gibalik og paglansang si Ginoong Hesus. Sa atong pagbalik-balik o pagbuhat o mga butang nga wala makapahimuot sa Dios. Ato ning tanan mga igsoon. Kining pulong nga nainggingon nagtinguha sa pagtagbaw sa literal nga makatagbaw nga buhaton alang sa nangayo nini. Nagpasabot kini sa pagbuhat o paghatag kun unsa ang igo aron matubag ang usa ka gipangayo. Mao ni gihimo ni Poncio Pilato, iya tungod kay gusto siyang nagtinguha siyang pagpahimot ang tao, iyang gihatag kanila sa Ginoong Hesus. Iyang gipalatigo aron niya gipalansang sa krus. Si Pilato nagbayad sa mga tao. Ug ang iyang gibayad mao ang hustisya sa ilahang bahin. Ang usa ka butang nga gihimo sa iyang opisina aron panalipdan ug ihatod. Mihunong siya sa pagpangutana sa pag-ingon unsa ang husto. Nangutana siya. Usa ka gobernador, dako ka nga opisyal. Nangutana ka unsa may husto. Wala ka masayod kung unsa imong buhaton. Nangutana usab siya sa kaglingon unsa kay makapahilom nila. No? Wala siya maghuna-una nga makadesisyon gid siya sa pagbuhi ni Ginoong Hesus. Ug sa maong pagbalian siya naghatag sa iyahang kaugalingon nga hukom. Gihatag niya si Ginoong Hesus ngadto sa mga tao, no? Kung atong tan-awon mga igsoon kini si Pilato. Ang ngalan ni Pilato gisgutan ni sa Kristohanon nga kongregasyon sulod sa 2,000 kapin katuig, no? Kung nahinumdum mo sa Apostles' Creed, no? Di ba familiar na ninyo? Apostles' Creed. Katong mituo ako, no? Taas kay na siya. Ana gi-mention ang ngalan ni Pilato, pero nindot ba nga pagka-mention ang iyang pangalan? Kining Apostles' Creed mga igsoon usa kini kakaraan nga summary sa Kristohanong pagtuo nga gi-recite sa pipila ka mga siglo sa daan-daang daghang mga kontinente nga nag-ingon nga si Jesus, nag-ingon nga si Jesus nag-antos ubos sa sugo ni Poncio Pilato. Mao na timan-an. Ubos sa sugo ni Poncio Pilato nag-antos si Ginoong Hesus. Dili ilalom sa imperyo sa Roma sa kinatibuk-an, dili ubos sa politikanhon nga sistema sa maong lugar, apan ubos sa sugo ni Poncio Pilato. Mo bitaw makadungog ko sa una sa akong apuhan. Niuli naman to sa ilahang balay permanente. Nagani ko'y mahimo nga sayop. Tawgon jud ko niya Poncio Pilato. Mura kag si Poncio Pilato. Nya mo kay baw kinsa nas Poncio Pilato. No? Hapit ko mutana tus gawas tindahan kinsay Poncio Pilato dinhi. Mako kilala. Pero mo na ilahang gitermino. Pila na katuig, pila na kasiglo ang nadungog o natiman-an lamang ni Poncio Pilato nga si Kristo nag-antos ubos sa sugo ni Poncio Pilato, no? Usa ka sigurado nga tao, usa ka sigurado nga desisyon sa usa ka sigurado nga diha kabuntag diyang usa ka tao nga adunay pure nga otoridad, ubugos nga otoridad, nagtan-aw sa kung unsa ang husto,
Nagtanaw sa kung unsa ang gipangayo sa mga tao o gipili niya ang panon. Wala niya gipili si Ginoong Hesus. O ang mga tao kansang pag-uyon, gitinguha ni Pilato nga panalipdan. Dugay na silang nawala ng mga tawhana ngayang gipanalipdan. Ang ilang mga ngalan wala na sa record sa kasaysayan. Si Pilato nagpabilin. Apan nindot kayong iyahang pangalan. Nag-antos si Jesus. Ang usa ka butang nga makalahutay nga milabaw sa iyang politikanong karira o career o reputasyon mao ang ngalan sa usa ka credo. Mao ni nagpabilin diya sa creed katong Apostles' Creed nga gisulti sa mga simbahan sa matag kontinente, no? 2,000 years na ang nimilabay. Ug mao lamang kani may hinuduman sa kasaysayan bahin kang Poncio Pilato mao nga ang butang nga iyang gipili aron tagbawon niya ang mga tao. Mao rin nahibaw-an. Gipili niya ang mga tao, gisalikway niya ang Dios. Daghang mga tao nga wala mosalikway kang Hesus tungod kay siya bakakon, no? Ingon nga gisalikway siya tungod kay ang pagsunod kaniya adunay dako kaayo nga bugti. Dili ta mo atubang mga igsuon kun unsa man ang bugti, kun unsa man ang worth sa atong pagsunod ni Ginoong Hesus. Makabaton kita kahadlok sama ni Poncio Pilato nga imbis atong sundon kun unsa ang pagtulunan ni Ginoong Hesus, atong sundon kun unsa ang atong nahibaluan aron ang katawhan mao'y mahimuot sa ato ang kinabuhi. Mahadlok ta. Di ba tinuod na? Adi sa kumuadto dito ay. Nga naman, kuyaw siguro dito. Asa mo kay pada? Zimbabwe. Kuno na, ako na. No? Murag Jonah. Ni Jonah. Ang mga pangutana alang sa atong pagmalandong mao nga kinsa ang makahukom kung unsa ang hitsura o lagway sa pagkamatinud-anon sa atong kinabuhi. Unsa ang hulagway sa pagkamatinud-anon sa atong kinabuhi? Habig ka ba ni Ginoong Hesus o habig ka sa mga tao? Asa ang imong loyalty, ang imong pagkamatinud-anon? Usahay mga igsoon mao nang tinuod nga kaalam ang atong pagpili. Kaalam magihatag kanato sa Dios nga atong gisalikway tungod sa atong kahadlok ug labaw sa tanan, tungod sa atong kasina kay mutan-aw ta sa mga bilambo ang patigayon, mitan-aw ta sa mga kaigsuonan nato nga namalampuson, unya nagtan-aw ta sa atong kaugalingon. Wa lagi ko ana. Mabali. Doon na tayo mga panon, mga igsoon sa ato ang kinabuhi. Bisan padugay na kayong mga panahon, imong gipunting o imong gitutok nga to ang pagpili sa ilahang pag-uyon. Kay balo ka nga sayop, kay balo ka nga dili insakto, apan ikaw nagpahiuyon. Naata na, mga igsoon, dili lang sa atong sugilanon nato na makita. Naabay mga pagpili o pag-uyon o dili pag-uyon sa mga paagi nga wala nimo masusi ug unsa gyud ang matuod. Kay gusto ka nga mahimuot sama sa atong ginikanan, atong mga igsuon, atong kauban sa church, buhaton nato ang atong unsay atong nagtuo ta nga mga insakto aron aron mahimuot ang atong igsuon. Angay natong ipangutana mga igsuon, every step of the way atong pangutan-on ang atong kaugalingon, nahimuot ba ang Ginoo nini? Mahimaya ba ang Ginoo nini sa akong buhaton? Madaig ba siya? Malipay ba ang Dios niini? Mao na mga pangutana mga igsoon nga maghatag kanimo og kaalam sa pagbuhat sa usa ka insakto nga desisyon. Kay kanang desisyon dili gikan nimo kundi gikan kana sa kaalam sa Dios nga gihatag diha kanimo tungod kay nakita sa Dios ang imong total surrender sa iyang sovereign power. Manultihon 29:25 nag-ingon mga igsoon, ang kahadlok sa tao nagbutang sa usa ka litag.
apan siya nga nagsalig sa Ginoo, layo sa kakuyaw. Di ba? Kining maong bersikulo mga igsoon, makahatag ng kadasig na to. Bisan pa sa karaang tugon ni siya. Panaan ni sa panalitihon sa Proverbs. No? Mo ni usa ka mga sinulat sa usa ka pinakabanggiit ang hari. Pinaka-bright nga hari. Gi-bless nga hari. Si Haring Solomon. Ang kahadlok sa tao nagbutang sa usa ka litag. Naunay o maunay kita sa atong kahadlok mga igsuon kung mawala na ang pagsalig nato sa Dios. Kung mutuo ta o musubay ta niya ang atong pagtuo tungod sa atong kahadlok, sigurado gayud nga mahitumpawa ka sa bungaw sa kaalautan. Nga mauna ang litag ula ang nga naguna ka nato. Apan siya nga nagsalig sa Ginoo, layo sa kakuyaw. Nga naman, ang pulong sa Dios mga igsuon mo'y lamdag sa atong agianan o kahayag sa ato ang padulngan. Light of our path, lamp to our feet. Dili atong makita mga igsuon nga si Pilato misulod nining maong litag. Misulod si Pilato sa maong litag nga bukas ang iyang mga mata. Nahibalo siya nga dili na mao ang dili ni mao yang gibuhat apan iyang gihimo ang buhat aron lang mahimuot ang panon sa katawhan. Aduna siya katungod, aduna siya gahom, aduna siya pagpili, aduna siya desisyon nga buhaton nga si Ginoong Hesus ipalingkawas dili si Barabas. Oh? Nahinumdum mo atong play nato diri atong Resurrection Sunday nga na ay rule si Barabas. No? Ya, nakaila ko sa inahan ato. Oh. Nato'y pagtulunan mga igsuon. Nga diha na ako nakita no ang maong play. Nagtanaw ko nga iyag yung nasabtan nga dako kayo og utang o dako kayo nga gihimo ang Dios kinabuhi ni Barabas. Kay si Barabas usa ka tulisan, usa ka kriminal apan migawas sa lawak sa husayanan nga adunay kagawasan. Tungod kay ang nipuli sa iyang lugar mao si Ginoong Hesus. Nagpalansang sa krus. Dili tungod lang ug alang ni Barabas apan tungod ug alang kanato kay atong kinabuhi kitang tanan sama kita ni Barabas. Walay kalainan ang atong kinabuhi. Sa makausap paginahanglan na usab nato makita ang kaluoy dinhi ni Ginoong Hesus. Si Hesus nagbarog nga hilom at tubangan sa usa ka talawan nga nagmando ni Pilato. Nagmando tungod kay siya mianhi aron sa pagluwas usab sa mga talawan. Kisa man mga talawan. Si Ginoong Hesus dito gihukman nagatubang ni Pilato nga usa ka gamhanan nga talawan. Nagbarog siya sa taliwala. Iyang gipataliwad ni Ginoong Hesus ang usa ka gamhanan nga talawan o usa ka talawan nga talawan kita mga tao. Anaa siya sa taliwala, siya ang nagbarog. Miani siya ron luwaso ng mga tao nga nahadlok sa tao labaw pa sa Dios. Ang tao nga ni kompromiso, mga ni mo compromise, no? Ang mga tao nga mas nahibalo sa sayop panilag yapon kining gipili. Mauna ang mga tao, kita ka na mga igsuon nga gipakamatya ni Ginoong Hesus. Gilimod siya ni Pedro, gikondinar siya ni Pilato, ang panon sa katawhan misalikway kaniya, gibiyaan siya sa mga tinunan, ug sa gihapon si Hesus miadto ngadto sa krus tungod og alang kaninyo o kanako. Walay sama ang atong kinabuhi ni Barabas. Kana nagpasabot nga ang atong kapakyasan dili kinahanglan nga mao ang katapusan nga pulong. Ang krus dili lamang pagmatuod sa katalawan sa tao, kini maong pagmatuod sa Dios nung kaisog. Mao na ang krus. Si Jesus wala magpili sa pagtagbaw sa panon sa katawhan. Si Jesus mituman sa amahan ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang sa tanan nga mga makasasala nga way lain kita kana.
Wala siya may iyon. Di na ito makita din si katulong nga punto mga igsuon nga ang sakripisyo sa pagbaylo. Pinaagi sa sakripisyo sa pagbaylo. Ang sentensya gidawat ni Kristo aron kita nga mga Barabas maabsuelto sa kaso. Kita, ano? Narin yung di mo maangkon o di mo Barabas. Kay ba mo? Ang nganray naglahi pero kitang tanan Barabas. Di na lang nato i-appeal si Istas o si Dimas. Ang panon sa katawan sa Marcos 15, dili usa kapag panagtapok sa talagsaon nga mga kontrabida. Dili ni sila mga kontrabida mga igsoon. Mga ordinaryo kini sila mga tao nga nasakpan sa usa ka gutlo nga dunay daghang mga tao nga gihatagan og usa ka direksyon. No? Pundok sa katawhan, gihatagan og usa ka direksyon. Bersikulo 6 nagpaila sa background sa kung unsa ang hapit na mahitabo. Atong tanahon, Marcos 15 versikulo 16, ningon dinhi. Unya, nabatasan ni Pilato sa panahon sa kasulugan nga pagbuhi alang kanila sa usa ka binilanggo nga ilang pangayoon. So, kani practice na nila mga igsoon ko dunay gitawag na piyesta, no? Si Piatag sulti na ron na fiesta, no? O kasulugan, dunay himuon si Pilato nga iyang gihatag kun para kuno mahimuot ang mga tao, every year magbuhi siya og mga binilanggo nga ilang pangayoon sa ilang sa mga katawan. So naanad si Pilato tungod kay gusto siya mahimuot ang tao apan sa laktod nga pagsulti ang pagkatinuo diha nga si Kristo mao iyang gisalikway. Usa kini ka customary sa pagsaylo. Passover feast. Usa ka lihok nga samayong kabubuton. Usa ka tinuig nga gutlo sa kaluoy, no? Matod pa sa Marcos 15:7 ningon, og dihi usa ka tawo nga gitawag og Barabas nga gibilanggo kauban sa mga nakigbatok sa kagamhanan og nakapatay panahon sa usa ka gagubot. Walay klaro yang kahimtang. Nakasala siya, klaro ang iyang record. Unya sa bersikulo 8 nag-ingon nga busa ang mga panon sa katawhan misaka ug misugod sa paghangyo kang Pilato nga iya nang buhaton ang iyang naandan nga buhaton alang kanila. So makita nato sa bersikulo 7 gihinganlan si Barabas. Pagka 8 nisaka mga tao nga nihangyo nga buhaton na nila ang iyang gisaad nga mao ang pagbuhi ni Barabas. Ang bersikulo 11 sa kapitulo 15 nag-ingon, apan ang mga pangulong pari misugyot sa panon sa katawhan sa pagbuhi hinuon kang Barabas alang kanila. No? Kung tanaw na to sa bersikulo 7, dihay usa ka tawo nga gitawag og Barabas gibilanggo kauban sa mga nakigbatok sa kagamhanan. Ang bersikulo 8 ningon nila, busa ang panon sa katawhan misaka ngadto ni Pilato nihangyo nga buhaton na nila. Pag-abot diri sa 11, apan ang mga pangulong pare misugyot sa panon katong nisaka ngadto ni Pilato, gisugyot sa panon sa katawhan sa pagpabuhi hinuon kang Barabas alang kanila. Dali kaayo mga igsoon, ma-influence ang mga tao kung ikaw ana sa posisyon, kung ikaw ana ay ana sa katungdanan, kung ikaw ang inila nga tao o labing dako sa maong lugar. Gisekreto nik trabaho sa dako-dako, no? Og sa tanaw na to sa bersikulo 13 nag-ingon, og misinggit sila pag-usab, ilansang siya sa krus. No? Nagisgot pagani ni Barabas. Pagisgot ni Barabas, nisaka ng mga tao dito, buhatan na ang imuhang gisaad namo. Buhi si Barabas. Niya pagkasunod ana dali kayo sa bersikulo 13, nagsinggit na sila pag-usab, ilansang siya sa krus. Grabe mo desisyon. Si Pilato naglibog unsay buhaton. Pero ang mga tao dali ginakadesisyon, si Jesus ilansang sa krus. Nasayod mo mga igsoon na kini mga tawhana na ani sa Jerusalem. Mao ni mga tawhana nga nisugat sa panahon sa gitawag nato og triumphal entry ni Jesus Christ. Mao ni nagbanig og mga panapton o mga lukay o mga dahon diha sa kalsada sa pagsugat ni Ginoong Hesus nga nagsinggit, hallelujah. No? Hosanna da ito. No? Hosanna. Hosanna. Pero karon usay gisinggit, ilansang siya sa krus. No? Ingon ta ni ana. May patagbuot ron unya, may lang gihapon.
Atong tanawon ang gilayon ba sa bersikulo 8. Manangutana lang sa kustumbre sa 13, nanawagan na silang ipapatay si Ginoong Hesus. Daliar yun. Mao ka na katuloy ng paglihok sa panon sa katawhan gikan sa nagtan-aw ngadto sa partisipante o sa mga tao nga uban pang nagtan-aw nini. Ingon ni anak kadali madala sa sulog ang ordinaryo nga mga tao sama kanato. Ma-influence tas mga dagog mga gamhanan ng mga tao nga naay posisyon. Versikulo 15 nga katapusang bersikulo magisunay ngon. Busa si Pilato nga nagtinguha sa pagpahimuot sa panon sa katawan karo kayo, no? Nga si Pilato nga nagtinguha sa pagpahimuot sa panon sa katawan, mibuhi kang Barabas alang kanila og human niya ipalatigo si Hesus, gitugyan niya siya aron ilansang sa krus. Kinsang hukom? Pilato. Instrumento ang mga tao aron pagpatay sa usa ka inosenteng tao. Mao na nga di ginamawagtang ang iyang ngandi sa krido. Si Ginoong Hesus nagantos ubos sa sugo ni Poncio Pilato. Mao ni ang bersikulo 15. Human niya ipalatigo si Hesus, gitugyan niya siya aron ilansang sa krus. Usa ni ka aramay nga kining Barabas mga igsoon. Kaning Barabas, ang una ani nga doon ko pulong, ang bar nagpasabot kini og anak, no? Nagpasabot og anak. Unya ang sumpay anak Baraba, aba, no? Nagpasabot ka na og amahan, no? Mahimo nimong mahinumduman katong mahinumduman katong nagampo si Ginoong Hesus dos tanamas Gitsemane nga diin nihilak siya og gisingot siya og dugo, no? Tungod sa iyang grabe nga pag-anpo kanto samahan. Unsa iyang gitawag? Aba, Father, amahan. Usa ka pulo nga paglitok sa grabe kayo nga suod kay nga relasyon, no? Ang tanan ng mga butang mahimo alang kanimo mo ni giampo sa Ginoo. Ang malumo suod nga mga pulong aba. Nya kani si Bar Aba. Pasabot ni anak sa amahan. Ang usa ka tawo nagdala sa ngalan nga anak sa amahan, usa ka sad-an nga gisentensyahan og kamatayon. Nga may ni angkon sa kagawasan sa lawak husayanan og nahimo siyang usa ka tawo nga gawas nun. Ug ang tinuod nga anak sa amahan, ha? Puro ni sila anak sa amahan. Apan ang tinuod nga anak sa amahan, gidala nga to sa cross nga angay untang pasanon og sa sad-an nga tao nga mao si Barabas. Mao ni ang sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus sa pagbaylo sa usa ka makasasala. This is a picture of Barabas alone. Kining higayon na apan kini nagpakita nga dili lamang si Barabas ang gipakamatyan kitang tanan. Kini ang ebanghelyo mga igsuon nga gitago lang sa pangalan. Ang mga tao katawan mipili sa sayop nga anak sa amahan o gibuhian siya, gipabuhian nila. Kini ang gitawag og substitution o pagpuli, pagbaylo. Mao na ang ikatulo natong punto, ang sakripisyo sa pagbaylo. Ang sadaan gawas nun tungod kay ang usa nga walay sala nikuha sa sentensya. Si Barabas adunay ingon ni ana nga matang nga utang apan labaw pa sa bisan unsang utang sa sulod sa atong hunahuna. Ang krus nga aduna untay iyang ngala ni Barabas gipas-an sa lain. Ang sentensya nga iha gisilbihan sa lain, ang kamatayon nga angay kaniya gikuha ni Ginoong Hesus. Kay mao na iyang katuyuan. Apan aniya kita karon ng higayon na mga igsoon atong nahibaluan, no? Kung unsang nahitabo kang Barabas. Atong nahibaw-an nga ang usa ka inosente nakaila kita kinsa kini maong inosente. Nakaila kita kinsa katong kriminal. Nasayod kita nganong nagbarog siya sa iyang gibarugan si Ginoong Hesus. No?
Nahibawa nato kung unsa ang iyang nahimo sa krus o kung unsa ang kahulugan sa matag tawo nga naglingkod niining lawak. Unsay kahulugan nato kini ang iyang gibuhat. So mangutana ko nakadawat mo sa kamatuora o nakadawat mo o motuo ba mo ug moila ba mo nga kita Barabas? Sa ako nang gingon ganiha, ngan ray lahi. Mao sa batong apelyido, Matias Barabas. No? So ingon ni anak mga igsoon. Ug ang ngalan pagkatawgon kay angay na pagasilutan ang pangalan nga gitawag dili kang Barabas. Ang usa nga walay depensa nga matinud-anon nga ibutang. Tungod kay ang mga sumbong tinuod ana sa record, ana sa tukma na ay record ang maong tao. Apa napapas kining tanan tungod sa gihimo ni Ginoong Hesus. Ang record tinuod ng mga igsoon, dili kini gipasubraan. Ug usa sa mga makatarunganon nga kalibutan nga atong gipuy-an, adunay usa ka sentensya nga nakalakip kanato. Mao na giingon diha sa Roma 3:23. The wages of sin is death. Gibaylo ni Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi alang ni Barabas. Kung makita na itong mga igsoon, nagtanaw tapos kinatibukan, nga gihimo ni Ginoong Hesus, nagpakamatay siya gipalansang siya krus, nagpakamatay siya sa krus, tungod og alang kanatong tanan. Pero karon nga nahibalutan nining maong sugilanon, nagsiugda o nagsugod kining tanan dito sa pagpuli ni Ginoong Hesus sa kinabuhi ni Barabas. Diin mo yung nagrepresentar sa tibuok katawhan sa kalibutan. Ato ning himuon mga igsoon nga makahimo kanato nga tinuod nga mopasensya ta sa mga tao nga nagpasakit kanato. Tungod kay nahibaw-an nato kung giunsa kita pagpasaylo sa Dios. Himuon kini nga mahimo nato nga manghiyatagon ta sa paagi nga adunay dili kanimo. Tungod kay nahibaw-an nato kung unsa ang gihatag nga bili alang kanato. Himuha nga andam ka nga mubarog sa usa ka panon nga naglihok sa sayop nga direksyon tungod kay nahibaw-an nimo kung unsa ang bili kung walay magtindog alang kanila. Sa laing bahin si Barabas bayo sa katao sa kasaysayan. Apan sa lain usab nga bahin si Barabas kitang tanan. Mutuo mo anak sa dili. Kita ang sadan nga nakinahanglan og kaluoy. Kita ang mga rebelde na kinahanglan og pasaylo. Kita ang mga makasasala nga dili makalingkawas atong kaugalingon og si Hesus mipuli kanato. Mao na ang kamatuoran. Kini nagpasabot nga ang katapusan nga pulong niini nga tudling dili kasina, dili katalawan o pagpamugo sa mga tao. Ang katapusang pulong mao ang usa ka pulong grasya sa Dios. Grasya. Si Jesus nagpakahilom sa sayop nga paghukom sa mga pangulo. Mao ni ang gihatag kanato sa Dios nga grasya mga igsoon. So unsa may pagtulunan nga tumakuha nini? Kini ato makita mga igsoon nga kini nagpanglihok ingon nga usa ka lawom nga pagpamalandong sa bilih sa kaluwasan. Ug ang kalainan tali sa inhustisya sa tao ug sa grasya sa Dios. Doon na tay comparison ini. Si Jesus ang bugtong tinuod nga inosente nga tao, mipuli kang Barabas, usa ka sad-an nga kriminal nga naghalagway sa pagbaylo o substitute kaniya ang kinaiya sa iyahang sakripisyo. Mao ni kinaiya. Si Jesus napakahilom sa akusasyon sa mga pangulo ug wala magdepensa siyang kaugalingon. Batok sa dili makiangayon nga sumbong. Nagpasundayag sa iyang voluntaryong pagpasakop sa kabubuton sa Dios sa pagluwas sa tanan nga mga makasasala sama kanato. Hinumdumi ang akusasyon sa mga pangulo kang Hesus tungod sa kasina na himong hinungdan sa pagdala kaniya ngadto sa krus. Apan ang grasya sa Dios may patigbabaw aron kita diha kaniya sa pagsulay makaharong ug mahimo kitang matarong.
Bisan si Pilato ana sa gahom ug posisyon apan siya nagagad sa pagpili sa tao. Busa dili nato kasaligan ug unsa man ang atoang buhaton ngadto sa mga tao mga igsuon pagpahimuot sa katawan apan ang atong kinahanglan mapahimutan ang Ginoong Dios tungod kay siya ang tag-iya sa tanan. Bisan si Pilato ana sa gahom sa posisyon apan wala siya makahimo sa iyang desisyon. Pinaagi sa sakripisyo sa pagbaylo ang sentensya gidawat ni Kristo aron kita nga mga Barabas maabsuelto sa kaso. Gihimo kitang walay sala. Atong makita kung unsa ang kahulugan sa kaluwasan nga gihatag kanato sa Dios. Magampo ta. Dios nga mahan, langit nun ka, balaan ka, gamhanan ka o Dios. Salamat sa mensaheng imong gipadangat ini kapunon Ginoogan. Imong gipakita Ginoo ang mga katawhan nga naginalig kanimo Ginoo Dios. Gihatagan mo kami Ginoo pahinumdum ug ikaw Ginoo nagpakabana kanamo nga dili kami may tumpawak sa bungaw sa kalautan. Salamat nini Ginoo Lord God nga pahibalo pinumdum kanamo Ginoo nga dili ang among kaugalingon, nga dili ang kaayuhan sa mga tao, kundi anaa kami sa kahimtang sa pagpili diha kanimo. Busa hatagi kami kadasig Ginoo God, tagay kami lig-on nga kinabuhi ug pagtuo diha kanimo aron kami makapadayon sa pagpangalagan sa usa ka Dios nga gamahanan, may gugmaon ug matidud-anon ug dili gayud mo pakyas sa iyang katawhan. Salamat Lord, dalaygon ka sa uli katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ng Ginoong Hesus.